hapon kanatong tanan. Welcome kamo niining usa ka religious educational dialogue paghigayon dinhi sa siyudad sa Tagbilaran. Papasalamaton kita sa Ginoo sa iyang dakong kaayo niining manindot ka panahon nga iyang gihatag kanato. Ug salamat usab sa atong moderator, Brother Chris Sale, sa akong kaatbang niining maong dialogo, Brother Wilson Ochia. Karong kahaponon katungganan nako ang pagpamatuon ng Seventh-day Adventist nangawat sa Dios sa ikabulo sumala sa Biblia o referensya. Dili kini pagbutang-butang o pagtumutumo, kay doon naman kita ebidensya nga ipresentar karon nga kahaponon. Kini nga proposisyon ako ning preibahan sa duha ka bug-at nga ebidensya. Ang unang ebidensya mao nga ila mismong magtutukod ni kanta nga Seventh-day Adventist nangawat dayon sa ikapulo. Dini sa libro sa founder sa Seventh-day Adventist Church, sinulat ni Ellen G. White, God's Remnant Church. Kung sa mag-iingon ni Ellen G. White, niingon din sa pahina 50, very recently I have had direct light from the Lord upon this vision that many Seventh-day Adventists were robbing God in tithes and offering. So kung moingon siya nakita nagtumutumo o nagbutang-butang, kinahanglan pasolo nila ang ilang founder. Kang ilang magtutukod mao na mismo ang mitugan nga ang Seventh-day Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo. Ang ako na lang ihulat karon, kay may kanta naman ang ilang magtutukod o mukanta ba po si Mr. Ruth Sanochia para mag-join na silang duha. Kaya kung moingon siya na supako niya ang iyang magtutukod, ang iyang maestra o propeta, nagpasabot di ay nawa na sila magkasinabot, kaya ang ilang magtutukod ni angko naman yang Sabadista gayon nangawat sa ikapulo. O na perting iduna nga naman ang imong kalaban dito sa korte, ang imong kalaban mo na imutugaan ay bugat na ka-exhibit sa ebidensya. Mao nga wala ako magtumutumo ug ako kaging-tugangan ang maong pamatuon dinhi sa libro sa mga Sabadista. Ato pag-iyong babasa ang giingon sa ilang magtutukod. Ilang libro nga Christian Service and Council on Stewardship. So mo kini ang atong mabasa ni ining laing libro sa mga Sabadista nga nag-ingon dinhi ni ining maong pasahon. Many Seventh-day Adventists were robbing God in tithes and offerings. So di lang di ay ka ang mga Sabadista nangawat sa ikapulo, nangawat usab di ay og halag. Ug sa ako nang giingon, dili lang kini pagtubo-tubog pagbutang-butang. Dili na gikan sa ako. Gikan gyud ni sa ilang magtutukod. Kaya magtutukod sa Sabadista sumala sa ilang libro, dinhi nag-ingon ng ilang libro sa mga Sabadista. Usa sa maghigugma sa mga tao sulod sa 150 ka mga tuig sa kasaysayan sa Iglesia Adventista, mao ang isig ka magtutukod niini si Ellen G. White. Si Ellen G. White ang usa sa mga magtutukod sa Seventh-day Adventist. Siya miangkon na ang mga Sabadista nangawat sa Dios sa ikapulo. Mao na ang ato pinagalig-on o pinakaunang ebidensya nga napamatud-an na gyud nako ay mismo ang ilang magtutukod ni angkol man na nangawat gyud sila sa ikapulo. Ikaduha na akong ebidensya mao kini. Matod sa ilang libro, niingon dinhi sa pahina 511 sa ilang librong Christian Service and Council on Stewardship, niingon ng ilang libro, the pastor's duty. Lead the church affluent pastors
who will attend faithfully to the work of gathering in the tithe. Kinsa daw ang makuha sa ikapulo, sumala sa ilang libro, duty daw ni sa mga pastor. Ato daw ning susihon sa Bible, kung kinsa man ang giautoray sa Ginoo nga makuha sa ikapulo. Dinhi sa pahina pahina 511 sa librong Council on Stewardship. Sumatol sa ilang libro, duty di ay sa pastor ang pagkuha sa ikapulo. No nang kumuha ka sa Biblia, tinuod ba ni? Nga kining pagkuha sa ikapulo, duty ni sa pastor. Atong basahon ang balaang kasulatan kung kinsa ang isugo sa Dios sumala sa balaod na magkuha sa ikapulo. Hebrews 7:5. Ang balaod nagsugo na ang mga kaliwat ni Levi na mga pari magkuha og ikapulo gikan sa katawhan. Kinsa di ay ang magkuha sa ikapulo? Pastor, pare. Matod sa Biblia, pare. Pero sa ilang libro, ang pastor kuno, duty kuno na sa pastor na makuha sa ikapulo. Wala sa Biblia na ang mga pastor gisugo na manguha ikapulo. Ang atong mabasa nga ang balaod sa Dios nagsugo nga ang gisugo nga magkuha sa ikapulo sa katawhan ang mga pare. Dili pare nga bulanon, pare nga kaliwat ni Levi. Nganong sa una na may pagkuliktag ikapulo sa mga pare na kaliwat ni Levi. 3 minutes, bro. Kay sa 12 ka tribo sa Israel, o sa ka tribo mga lagad sa templo. Katong 11 ka tribo, mokadto sila ang manginabuhi. O kay ang mga Levites naka full time man sa templo, ang 11 ka tribo mohatag sa ilang 10% ka income. Mauna ang balaod nga ang Diyos nagsugo nga ang kaliwat ni Levi mokobra. Pero ang mga sabarista nanguha sila ikapulo, wala sila tagait authority. Unsa may tawag nimo sa manguha sa butang wa si hatagi katungod sa pagkuha? Kawatan. Mga sakto gyud sa ilang good right na miingon siya nga ang Seventh Adventists were robbing God in tithe. Huwag mo ka na nga atong napribahan ang atong proposisyon. Dili kini pagtumutumo nga naman mikanta na ang ilang magtutukot. Ang ako na lang hulaton nga mo kanta usap si Brother Wilson o siya aron magsuwit na sila sa pagpapatuod ng sabadista nga hawak dayon sa ikapulo kay wa sila authority nga makuha ang gitagaag authority sumala sa balang kasulatan mao ang mga pari nga kaliwat ni Levi, dili mga pastor nga mga Amerikano o mga Pilipino na sakop sa Seventh Adventist Church. Mao nang ako namang napamatud-an, ako na lang gihulat ang iyang pag-angkon niining maong debate. Sumuproceed na ta sa iyang pagpapad. Moderator, imo nang kagahom sa pagpulong. Okay, salamat sa pagpahayag. Bugat-bugat kung mga namo, mangawak. Bukan nangunha lang. Okay. Nahuman naman pagpahayag. So na ay gibutan gasol na 10 minutes cross-examine. Negative 5 to affirmative. Time start now. Okay, bayang hapon sa tanan. Bayang hapon sa tanan. So, Bertol, salamat sa iyong presentation. So, ako nang subang kapangutan na. Sumala sa imong giingon Bertol ganina nga ang mga 70 Adventists or Sabadista nangawat sa Dios sa ikapulo. Tukan sa tinuod. Tinuod bagid ni o bakat ni? Yung tinaura, kaya kung na ito magtutugod propeta, kung nagsulti sa bakat, mahimo sa propetang bakakon. Bukanta naman huling good right na Seventh Adventists were robbing God in tithes. Sabi ni saya, ang mga Seventh Adventists nangawat sa Diyos sa ikapulo.
supakan imo matutukod nganong ni angkon siya ug dikanta kan sa barista nangawat kung di ni tinuod nagpasabot di ay ngayon magtutukod nagsulti pa ka sulod ka. Rabiri no. Kawat na. Okay, salamat. Tupad. Kawat tulis. So giangkon nimo karon nga ang Seventh-day Adventist or Sabadista nangawat sa ikapulo sa Dios. Pangutana, sumala sa sulat ni Sob Fernandez niining yang argumento bibliko sa page 10. Si Virgen Maria mismo Sabadista usap nangawat pa sa si Maria. Yes or no? Out of topic, bro. Objection, Mr. Moderator, wa man ta mag-topic og Maria Sabadista. Naman sa atong regulation dito. Sumala din sa rule number 4, focus lamang sa tema gipirmahan. Dili obligado nga magtubag ang sa pangutana nga wala sa tema. So, wa man ta problema sa mahal nga Birhen nga naman. Gisugo man to sila dito sa Israel. Israelita man sila. Pero ayaw ni Sopakan ang giingon sila magtutukod nga nangawat. Wa pa yun ni Sopakan nga bakak pa ng among founder sa nangawat ni. Encounter ko siya, i-encounter siya pero di na madawat, kaya mas topic. Counter objection tungod kay ang akong pangutana kategorikal. Sumala sa atong rules. Nga nag-ingon diha. Rule number medyo similuya magkakaroon ko. Ang kategorikal ng pangutana tupagon ngayon sa kategorikal nga tubag. Karon kay giangko naman diya nga sa Sabadista kuno nangawat sa ikapulo. Ining gisulat ni Sob Fernandez nga si Virgen Maria mismo sa Sabadista na ayaw sa Sabadista sa mundo. Kung sa kisa mo anay mulita ini ganay mo sa Sabadista oh. Sa Sabadista ba diha na nangawat pa sa Maria sa Ako may moderator, so ang desisyon nga out of topic ang imong ipahayag o dito ka ng otana. Kung encounter na nimo, pwede na gamito nimong pahayag ka. Pero ang pangutanan niya, iya pumutaran sa Sabadista man. So, laing pangutanan. Okay. Iyan naman kung i-confirm Mr. Buitor, go pasagot, iyan ang gidawat ang akong pilmirong pangutana. Dapat kapag niya ang ikaduhang pangutana, kaya iyan ang i-confirm ang pilmirong pangutana. Wakain lang, iyan ang isa-isa kanina. Okay. Dili ko line kay matunod mga Maria sa Sabadista ba siya o dili. Ang nagisuta nimo, nangawat bagapon kay Sabadista man. So, maglaing gud dili sa Sabadista. Ang kuan dato mo ang Sabadista ni angkon nga nangawat sa ikapulo sa Dios. Mana anha ka mangutana. Okay, aron madali ka. Okay ba? Wa mo koy dapig-dapig ani. Laan na gibasihan ba? Counter na nimo. Pwede na mapira kanya. Okay, dili man ka magawat gantol sa akong ikaduhang pangutana. Ayaw komentaryo mo. Komentaryo premisyon ni. Premisyon ang di mo dawat. Imo tema Brother Mars aron makatubak ka ko. Akong pangutana kay di man ka modawat sa ikaduhang pangutana. Ini sa ina lang i-confirm ba ang primerong pangutana nga Sabadista nangawat sa Dios ikapulo. Mao na 70 Bilti ko aning pagkasaysay ni Bradsok nga si Virgen Maria mismo sa kanila usab na makapadayon si Brother Sok ni ini pagkasuwata na makakawala lagi online kay Sabadista 70 Adventist. Huwag yung namakot ang topic 70 Adventist man. Ang 70 Adventist nag-exist 1863. Wala pa 70 Adventist sa panahon sa mahal nga Birhen. Ayaw, Mr. Rochia, idamay-damay ang mahal nga Birhen. Kaya mo may nangawat. Kaya mo man idamay ang mahal nga Birhen nga apilo nimo sa pagpangawat. Kaya mo man ang nangawat o niangko lang yung matutukod. Okay, salamat. Kaya giangko man nimo nga wa mamakak si Brother Sok sa iyang sulat sa argumento bibliko sa page 10. Imo na bang dawaton akong pangutana nga si Maria at Sabadista usab ug apil sa pagpangawat kay Sabadista man ang nakasuwat diri. Yes or no? Dili na ko ang konon nga si Mama Mary imong i-apel nga kawatan. Kaya ang kawatan din ang 70 Adventist. Ang kung nalanggod nga nangawat, ano man ipahit-pahit pa man nimo sa mahal nga Birhen nga papilon gyud nimo sa Mary nga nangawat, nga di man to kawatan. Ang kawatan kini sumala sa matutugod 70 Adventist we loving God in tithe. Ang Sabadista man 70 Adventist man nangawat, kanong imo man apil-apilon kadto way labot nga wa nangawat, kamo may nangawat sa ikapo. Sulod pa kutan. Wala siya biging na question ay. Salamat sa so imo nang gidawat
ang sulat ni Brother Sok. Unya, di lang ka mudawat niya si Maria sa barista sab. So kayo man ka mamakak si Brother Sok sa iyang sulat ni ini. Unya, di man po ka mudawat. Kinsa may namakak iyong buwan ni Brother Sok? Ikaw o si Brother Sok ang nagsulat nga sa barista sab si Maria. Ay. Wa na makak si Badsok kay wa may topic diha dahil tungod sa pagpangawat sa ikapulo. Ikaw mo namakak nga naman imo mang ipahid-pahid nga si mahal nga Birhen imo man papilon nga pagpangawat sa barista. Imo ni katungdangan so pako nimo nga ang Seventh Adventist nangawat sumala sa inyo magtutukod. Mao na ang atong isyu. Ayaw apil-apil ato way labot nga nangawat kay kamo man ang nangawat sumala sa ebidensya. Kanong mo pagod ni ang kinaiya sa kawatan dili mo angkon mamanangil sa uban. So gyangkon mo kanina nga ang Seventh-day Adventist mausad ng sabrista. Karon nabasa nato o nadungog nimo nga si Birhen Maria mismo sa barista sab sumaha sa sulat ni Brother Sok. Karon katong pagkaisa nimo kanina nga ang Seventh-day Adventist mausap ang sa barista. Nausap na ba karon ni mga hana? Wa gyud ko mag-ingon nga ang Seventh Adventist mo na sa barista. Ingon ko nga ang Seventh Adventist nag-exist 1863. Live. Si Mama Mary dili Seventh Adventist. Si Mama Mary, Israelita. Why labot sa pagpanawat? Ang nangawat, ang Seventh Adventist nga nagsugod atong 1863 o giangkon sa ilang magtutukod na nangawat ang Seventh Adventist. Ang ako walang gihulat din kung imo mukhang tagapod kasama sa pagkanta sa imong tutukod. Ayaw na sumangil na itong wak nangawat. Ang nangawat din sa mga ebidensya ang Seventh Adventist. Okay, salamat, Brother Paul. So, imong giangkon karon nga wa gyud ay mamakak si Brother Sok sa iyang pagsaysay nga si Birhen Maria mismo sa barista usab. Kaya imong topic ang sa barista o si Seventh Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo. Karon sumala ni gyapon sulata. Sumala gyapon ni sulata. Si Jesus sa barista di ay sakto papuning gisulat ni Brother Sok nga sa barista di ay si Jesus sumala sa page 10 niini. Argumento bibliko nga sulat sakto o sayo. Objection na si Moderator wa naman inaalahin sa release nga si Mang naman sa iya. Wa ko imong topic kasi so sa barista, si Maria sa barista, ang akong topic ni Seventh Adventist nangawat. Wa naman sa topic sa pagpangawat nila. Na namahit-pahit naman sila kay Maria o kay Jesus para nila kawatan ang mahal na Birhen. Okay, kumain lagi mo ani. Unsa malangan ko ni wag ko ba ng zero ha. Pero kaya na ang pamatudan niya ang sa barista ni angkon nga nangawat si kapulo. Ay ingkon si Maria po sa barista. Kaya na po na iskita na. Kay mo karon pero wala aron makasi habutan eh. Wala mo ito bang? Ay sa. Ako man moderator, sumutawag mong moderator, magwapo naman idara. So, ang buka sabot ani, ayaw magdahig-dahig ng usap-usap ang mga sabadista ya. Imong tubagoon, o imong di mo kanon nga, angkon ka nga, binuod, mo na imong apoy karon. Ayaw pangita o isa pa mga sabadista na idamay ang pagpangawat. So, importante yan imo na siyang pangatanon may tungod sa iyang pagpahayag na sa badista nangawat sa pulo. Tinuod na. Sige, sunod pangutan na kay di naman dawaton. So, sumala day aning dili nimo dawaton nga sulat ni Brother Sok. Namakak na po diay si Pagbukan ayong giingon dire sa page 10 nga si Iso sa barista di ay. Ya di man nimo dawaton ra. So namakak na ba diay si Brother Sok karon dili na wa mamakak. Alaw ko tubag namakak na ba o wala pa patingon niya sa barista di ay sige nang sa Facebook tapos maapil sa pagmawat. Nihatag naman ang moderator og ruling. Ano napatuyag man sa debate? Muna to imidya. Ang iyang gibasa nga referensya pagsupak dili pa na may tubag ni Badsok. Di man na may topic namo naman sa among topic ko dili mo tubag kuwa sa tema. Kung sa tubagon man ko ni masuwa sa tema. Imo ko idamay-damay nga ma-out ko sa topic. Moderator, i-roll out ni. Okay, palihog lang no. Wala ba dukay lain pangutana? Labot ang konsisyo sa barista kasi badamay na nang sa barista ko ni. Be, ako lagi mo okay. Ayaw tunong ko dire. Kana ba? Basta puno na nimo na nga nangawat. Ikapulo. Pagkati lang nang Seventh Adventist dito na Seventh Adventist mo na sa barista. Mo na yung isa sa kanila tunong ko ako barista Seventh Adventist. Okay, balik ko na ako ni. Kasi gua makuha. Okay. Ang affirmative nga natuod nga ang Seventh-day Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo sumala sa Biblia o diferensya. Mo ni mo karon ang kuno ganimo di.
si Paul Alima. So natin, mo na imo kanon. Tinuod na o dili. Mo na imo ipayat na. Dili kay mangita kag sa balista na. Okay. Okay, sunod pangutana kay gisopak mo yan si Batsok. Si Isok sa balista sa buti. Kung sa motobag, Mr. Monitor. Ako isa pangutana. Ayaw lagi pangutana. Sa imong gamit na libro, arita sa imong kay gusto mo i-ari sa imong libro. So, arita sa libro ang imong gigamit. Na, Council on Stewardship. Matod pa diya, pastors, gathering of tithes, or 10%. Pangutana, kung sa may nag-remove nimo sa akong pagbasa karon, yung imong gibasa kanina, ang pastor naghipo sa ikapulo o ang pastor nangawat sa ikapulo? Kung sa mabasa ng naghipos o nangawat? Council on Stewardship. Ano yung komisyon buti pa? Pahilo masa pinanggang kasi dalawa. Walang pagkuha sa mga pastor sa inyong ikapulo, pagpangawat na. Dahil sa Hebrew City 5, ang itagaag authority sa pagkuha ng ikapulo, ang yes lagi. Yes. Ang ako nabasa din, ang mga pastor mo ay nanguhag sa ikapulo. Karon kay nanguha mo ikapulo, matod sa Bible ang mga ikapulo mga pare man. Sato ba nangawat kay man sila, dili man sila suman sila suguan nga manguha. Kanang manguha kag butang nga imo, kawat na. Kung nang giangkon sa inyo magtukod ng Seventh Adventist we robbing God in tithes. Giangkon na sa inyo magtukod, gikanta sila. Ang atong ginuwat tulo mo kanta pod ka kay para magjulit kun dira. Ang paulo yang ko na nimbo magkapindot. Sige, last pangutanan lang. So karon, dali mo to. Kay giangkon man imo na protocol. Na ang mabasa di ay sa maong libro. Naghipos sa ikapulo ang mga pastor. O giangkon nimo nga walay mabasa nga nangawat ang pastor sa ikapulo suma sa imong gigamit nga libro. Komentaryo wala mo para. MS question na Mr. Monitor. Dili pangutana. Sa imong gipanggamit nga ebidensya, iya o ebidensya. So na by computation nga imong mapamatud-an karon. Computation ha. May nga computation na bay gigamit nga formula kung giunsa nimo doon na batay, maipakita nga ebidensya karon nga doon ay computation yung sa nimo matres nga nimo 10% ikaw na ikaw balik ka sa kinatibok ka 100% na aron matres up ng 10%. Di na nako problema na sa inyong founder. Ano man ang inyong founder may ano? Mini Seventh Adventist we robbing God in tithes. Pagkutan on ko nimo, pagkutan na inyong magtutugod nga maingon sa nangawat mo. Ano ko may ko pila gitawat ka porsyento. Nga kanta naman ang inyong magtutugod nga ang Seventh Adventist nangawat. Mr. Monitor ni object ko ano man nimo siya pahulong nga ako man ang ato ang balaod nga mohonong one mo object ang sa ka tapi ko di address man ako ang objection. So wala kilin na siya madawat. Hindi ang object gani ko unta. Siguro sa mga oras ni Berpol ang object ka. So dapat unta kung ang object ay address magilas balaod na to. Ang object pahulong mo dyan. So ayo pa balik ko unta balik ko unta. Proceed na. Medyo similuya akong pangutana ganina nga wa matubag ha. Usbo na ko. Doon na ay sa may usbo dito. Ikaw sa telas bitaw ni. Sige. Doon na kabay. Kapag doon na. Doon na kabay ebidensya nga napakita karon. Na doon na computation giyon sa pag-trace up ang 10% na gitawag. Kana ang pangutana doon na kabay ebidensya nga doon na computation na. Kapag doon na wala kategorikal ha. Di na lang kinahanglan ng competition nga naman. Ang inyo naman magtutukod ang may angkon. Kung makutan na competition, ato pa gawin niya magtutukod kasi siyang may angkon. May angkon siya, o sa angkon siya magtutukod. Seventh Adventist we're robbing God in tithes. Ang mga Seventh Adventist nangawat sa Dios sa ikapulo. Problema niya sa imong founder, pangutan siya kung ano may ingon siya nangawat mo. Kung pila ka porsyento ila ka, dili na ako katundanan. Igo raw may basa sa inyong maestra. Okay. So, Manay oras. para na punta sa pagkahayag kay madangan tan. Sa negative side, magkahayag. Ready? Ready? Klaro naman yan ko na founder. 10 minutes. Ang membro lagi. Okay, tayo na. Sililuya ba karon Spider-Man?
Okay, salamat sa mga naminaw o sa mga basher. Si Brother Marcelo, diba? Dito niya mga kaigsunan, no? Pero ginanggatan na mga kaigsunan. Eh, gamit mo ko na ang tao, gamitin mo ko na sa yawa mga kaigsunan. So, ato yung pasagdan nga doon ay babash, no? Igsoon o mga kaigalaan. Ilang ko yan? Yan yung taknaan mga kaigsunan. Basketball ba? Perti yung agukaan sa tema ni Brad Paul. Ay, Naliman ka mga kaigsunan, naggamit-gamit siya libro nga wa siya authority na maghubad sa among libro tungod kay ganaron usa lamang kaswat walay nakita nga competition kung giun sa pag-trace up ng 10%. Nagtuo ko mga kaigsunan nga ganing tema ni Brad Paul sama sa konkreto nga building ayang gitukod. Apan sama raman di ay sa kabok nga kawayan nga niyang gitakdan sa mga anay mga kaigsunan kaubyano lang kay nga tunas mga igsoon. Simple pagpata mga kaigsunan. Kaitak yung kayo mga kaigsunan. Mao na mga kaigsunan kining tema ni Brad Paul. Nagtuo siya nga ligon ang iyang pagpabarok. Ligon kayo. Nagtuo siya ligon. Pero perte di ang gabuka mga kaigsunan. Sama ra kagahapon ba atong niapit sa Jays. Ang gapon perting ang kanyang dagwang perting pag-aa. Pero karon nahilis na tungod sa sidlak sa adlaw mga kaigsunan. Perting hinisa lang yang tema. Wala ka matuod. Ano naman ka? Nigamit siya nigamit siya mga tanawa doon. Nigamit siya mga libro sa Seventh-day Adventist na doon ay issue nga nangawat ko no. Pero kanang issue na walay musuwat sa kaugaling ng libro nga muangkon nga siya nangawat. Wala inana. Kaya kung pananglit o maay mo angkon, ay nalang pagsuwat ay mo angkon ka, pananglit. Si Brad Paul, magsuwat siya iyang libro, mag-compile parang siya. Mo angkon din siya sa tuloy, nga mga dyan, asayop, mamakak ko, mo angkon din, wag mo angkon, mamakak siya sa iyang gisuot na libro. So ka na siya, tumutumo, wag say pa si Brad Paul nga, ang mga libro sa mga Seventh-day Adventist, nagkasagol-sagol, tungod kay doon na po yung libro, ang mga gitawag ng option. Posible ka ng libro ha, mga sulat ka na, gikan sa mga nisupwahi sa Seventh-day Adventist mo na mga option mo na ilang mga atake karon usa sa mga atake man sunod usa di kapamarog si Brad Paul anang iyong tema mga igsoon unya matingala ba ang mga Seventh-day Adventist ha matingala ba ta mga Sabadista or Adventista nga ang atong pinanggang Brother Paul magbutang-butang sa maong pangatarungan niya dili na nato angay ikapingala mga kaigsunan. Tungod kay adunay gisay-say niining ilahang libro mga kaigsunan. Mamatod pa dili mga kaigsuon sa November 12 atong basahon ha. November 12. Anong lag? The first Christian community in Jerusalem is described as having everything in common. It follows that an image society where some suffer because of their poverty and where others have more than what they need is still part of the kingdom of Satan. So dili nato ikaibulong kung kining atong pinanggang nga Brad Paul magbutang-butang sa mga kaigsoonang Adventista nga nangawat og ikapulo tungod kay kinaiyahan na nila nga magbutang-butang mga kaigsunan nga kuno ang first Christian community in Jerusalem part of the kingdom of Satan. Naluman ka na, grabe nga pagtumutungo ng kaigsunan. Di ka mahadlok na kung magsige pagtumutungo na. Naibaw ko nga tumutungo ng klase sa libro. Kaya ang imang libro usa, nisupak na sa imang libro gigamit. Ang usa ka libro, ang tingin ang pastor may manghipos sa ikapulo. Di pangutanan ako, unsay mabasa niya nang maong referensya nga gigamit, ang pastor nghipos sa ikapulo o ang pastor nangawat sa ikapulo. Wa siya mutubag sa mismo nga maoy kantos na iyang gigamit. Dapat unta Brad Paul kung ikaw magpamatuod og tema imo gituntang tubagon direktamente sa akong gipangutana apan pakyas mga kaigsunan. Karon mga kaigsunan nagkisi-kisi si Brad Paul sa akong pagpangutana ganina kay matod pa niya sa akong pangutana nga ingon ko kung Brad Paul karapang Seventh-day Adventist nga imong gisaysay ganina nga gisinggit mo nga kamong mga Sabadista mga kawatan sa ikapulo sa Dios. Karon kay ako manggigamit ang libro ni Brad Sok nga matod pa niya wala mamakak ko na si Brad Sok. So salamat kay gaan ko ni Brad Paul nga wa mamakak si Brad Sok sa isulat. Kung unsay isulat ni Brad Sok, niining argumento bibliko sa page 10 si Jesus Sabadista di ay. Unya, dahil pang istorya dire si Virgen Maria mismo Sabadista usap man kung ang Sabadista na lawat sa ikapulo sa Dios dili na dahil noon kawatan si Maria nga imo man giangkon kanila.
Sa ato pa imo sa Gyukman, si Birhen Maria, nining maong pagkasaysay nimo, nga diin ang Sabadista nangawat sa kapulo sa Dios. Karon sa ilang katikismo, katikisin o Catholic Church, si Birhen Maria doon na ba sala o wala? Sa ilang balaod niya, balaod to si Matthew Padre, Mary, sa page 139, Mary remain free of every personal sin her whole life long. So wala di ay kunoy sa ilang balaod si Birhen Maria apan gitumutunuan sa atong pinangga nga Banatol nga dunay sa lakbay ng awat ng Sabadista kunya sa sulat ni Brother Sok si Maria Sabadista man di ay mataysunan. So ako na nimong abogado di na basta former mayor ng Talisay City Cebu kunya imo na sa pagsipikon kunya karon mataysunan karon mataysunan pinabtan man ta sa oras sa pangutana akong gipangutana si Bertol na Bertol kanang gipanggamit nimong referensya na ganay ikapakita ang ebidensya nga dunay computation nga na-trace up nimo 10% gikawat sa 720 sa Dios wa siya katubag mataysunan nan sa ato pa kanang gigamit niya nga libro nagbase na sa mga pagkamarites nga diin nag-issue sila nga ang 70 Adventist nangawat sa Diyos apan dili ka na gikan sa General Conference na paagi tungod kay si Ellen White di gyud na ingon nga magsulat nga makapadaot sa iyang iglesia. Kung ikaw Brother magtukod sa iglesia imo pa din daoton ang imong iglesia sentido común Brother Paul asa na there is your sentido común gamitan na Brother Paul karon kay lingon man siya na 70 Adventist nangawat sa Diyos asa maron ang Dios tuwa sa langit tuwa sa langit ang Dios unya mayroon ka gitawatan ang Dios unya ang Dios unsa man ang Dios Proverbio 15:3 ang mga mata sa Dios anaas tanang dapit nga nagbantay ibabaw sa maayo ug sa dawtan unya makawatan ang Dios nimo unsa man ang kasiyas pag ang Dios makawatan mo na nga ang Dios makakita man siya so kung nakawatan pa nasaktan ang dato dayon unya dili madayon sa panawat unya dito sa langit naman dito iyang gihimog nagmurian ato ning basahon na kaigsunan sa Salmo 103 versikulo 19 ang gingharian sa Dios gitukod dito sa langit. So unsa kuno dunay gitukod ang Dios sa gingharian sa langit. Unya sa Salmo 112 versikulo 3 mga katigayonan o mga bahanding sa Dios anaa sa iyang balay sa gingharian sa langit. Unya kung nakawatan pa ang Dios mga kaigsunan sa ato pa dunay na balay nakasaktan na tao dito sa langit 1:13 kung wa mo kalimot unsa gingon na apostol ni Juan wala pagayaw tao nga nakasaka dito sa langit. So unsaon man pagpangawat sa tao sa Dios sa ikapulo na wa may tao nga nakasaka dito sa langit mao na problema nimo karon Brother Paul unya sa unang Korinto at sa 2 Korinto 5:1 dito sa gingharian sa langit dunay balay ang Dios unya sa unang Korinto 6:10 walay kawatan nga makasulod dito sa langit. So klaro na tayo perting nabagsak yun ang pangatarong ni Brother Paul. So kay wala man di ay kawatan nga makasulod sa langit giyon sa man pagpangawat Brother Paul mo na problema ni moron unya kung 10% ang gikawat sa 7th Day Adventist giyon sa maniwal pag-trace up na 10% ang gikawat sama pa ni kung 10% ang gikawat nasayot ka kung pilay 100%. Kung naibaw ka pila at pinatibok ang amount dapat naibaw ka sa 10% ka restore ka. So mogamit ka og multiplication i-times nimo ibutang tag natay puntos bangko 1 million ang kanang 1 million nimo i-times nimo sa 0.10 makita nimo ang resulta sa 10% pila man ang 10% na 100,000 inana unta kapag kamatuod Brother nga doon na tayo ebidensya nga computation unta tayo kung magbase na ka sa sulat ako pinasupaton Brother tayo wala tayo competition nga attachment na Brother busa napalpak ka sa imong pangatarungan. Salamat mo rito. Okay, salamat Brad sa imong pagkahayag sa YouTube site. So, ari na punta sa cross examination. Okay, timer, ready? Okay, can start now. Mabot mo, Mr. Ochia, nga ikaw ang maghubad sa giingon ni Ellen Goldwhite. Mingon man sa Ellen Goldwhite sa iyang librong Council on Stewards. Very recently, I have had direct light from the Lord that many Seventh Day Adventists were robbing God in tithes. Kung sa may hubad ini sa Binisaya.
Okay. Salamat sa pangutana. Sa iyo matang pangutana mga igsunan. Ang hubad ni anak gadtol wa ka tamatuod sa tema nimo. Kaya naman wala kay gipakita ang presentation o wala kay presentation na competition na attachment ni anak mao imong gipasihan. Pakita ito competition na 10% good. Pero 10% good. Competition ako gikinahanglan. Okay, ang pangutana, objection na ha. Ang pangutana mao nga Matod niya, siya man ko nang maghubad sa sinulat ni Ellen Goldwhite. Ngayon man si Ellen Goldwhite, that 70 Adventist were robbing God in tithes. Unsa man ang hubad ini sa Binisaya? Okay. Ang hubad ana sa Bisaya, sayop na. Kaya naman, imong gigamit nimo gigamit man nimo ang usa ka libro kanina nga gitawag Council on Stewardship na ang pastor naghipos sa 10%. Sato ba kay kontra nimo ang maong libro nga imong gigamit. Sino pangutana ba to? Sayo na. Matod nimo, ikaw man ang maghubad na edukado mo kini mga tao sa pagtubangan. Ay imo edukante ang mga tao. 70 Adventist we robbing God in tithes. Unsa man ang hubad ini nga words sa Binisaya? Ang sa hubad. Okay, atong hubaron. Ang atong Panginoon nga hubad ana dili na iya ni Ellen White na sulat kundi mga option, mga 70 Adventist nga nikawa sa General Conference. Sila nagsulat na dili na si Ellen White dili pwede nga ang founder muguba sa iyong kagalingong iglesia musa pagtumuton mo ka na sumuko ka na. Tuhatag na lungsod na kay butipas-tipas god. Sila na maminaw na. Ayaw pag-komentaryo, Mr. Monitor. Wakay na itong mga komentaryo. Pagpagkita ng taningon. Ang moderator gusto mo kurehir, ha? Kurehir ang moderator man. Gipahubad ka kung siya Binisaya ngayon gagsayop na. So to ba da? Ikaw di ka mo tunong. Muhabit ang objection, Mr. Monitor. Wagi ko muhabit ang debate si Paul mo ni Habit. Kani Monitor, ilisan na niya, Mr. Monitor. Ilisan ni Paul, ayaw Paul, dili ni Mao. Dili man ni responsive ni Mr. Monitor. Dali na siya objection. Wag siya ipahulong si Paul. Paul, nawa may rules diri nga ang moderator doon ay katungod mo hukom. Bahala sa rules. Anong maghukom ang kami, Mr. Moderator? Wala ka sa imong rules nagsubay. Kami rin mag-debate kung lang mutubag si Paul sa objection at akong kapagrusaw. Mao sa ito yung badlongon. Dili kayo mo imo kang paghukom. Wala kayo paghukom. Wala kung hukom kang pildi ko ron. Dili ko lang may tawag pildi kayo. Pakay computation, dili pakita. Okay, ang moderator ng panawari. Nga madawihatan ng lungsod kay mo man iyang tubag yun. Diba? So, laing pangatana kay mo man iyang tubag. Okay. So, laing pangatana. Hindi ba ang Bisaya itong Ingles? Mr. Moderator, ngayon man siya nga siya daw maghubad sa sinulat ni Ellen Goldwhite. In Council on Stewards, unsa may magsusulat na ini? Angko na naman, ikaw kayo ba? Pastila na! Okay, ang magsusulat niya na posible. Posible. May tukwahe sa 70 Adventist General Conference. Kay naghimo sila o kawalinong libro aron sa pagsabok-sabok, aron sa pagpatantang sa mga ubang 70 Adventist. So na magkaigsunan kanang gigamit na libro. Kung doon na may mabasa diha nga muna si Ellen White ang writer. Wa na gikapir na, different na ko sa. Siya, Bert! Okay, ang tubag niya dili na madawat kay binimihingulan o dili tao ba nila. Okay, lahat po ka. Laro man gud sa libro, Council on Stewards, Ellen Goldwhite. Nanong imo man supaton, naa ba kay ebidensya diha nga dili ni sinulat ni Ellen Goldwhite? Tanawa. Sinangay conference? Okay, napagro tayo ebidensya na dili si Ellen White nagsuwat. Na agad kanang gigamit mo di ay. Wa man ay pirma ni Ellen White. Ay ko pirma na pirma ni Ellen White. Asa man wa? Ay pirma ni Ellen White. Musa ko mo mo kay titulo kinahanglan kompleto ang pagpirma na. Musa palpa ka Paul sa imong pagpamatuod karon. Dapat wa pa yung minute. Ha? Mo na Paul. Kapag pagkasi o kapag ano mismo legal author sa mga libro.
cocktail or worship nga ang mga pastor naghipos, nag-uli sa ikapulo, tanang pag-uli. Ikaw din na, agi-uli man. Sunod pangutana ba, Paul? Hatag itong libro na Ellen G. White nga naipirma. Para matuho ko sa imong argumento nga pag libro na Ellen G. White naipirma. Taga itong libro na Ellen G. White nga naipirma. Tubag. Okay. Tagaan ko natin sila. Di maroon pa nas magkakataghatag. Wala may gingon sa mga hatag to. Pagpalit mo inyo. Ano? Kaya mo sa motor yung pangutana. Wala naman ganyan sa tima. Ang namin sa motor. Wala sa tima yung pangutana. Si Ellen White kung musulat yun na doon na ginay-pirma dapat. Para ka nimo batol. Para ka nimo batol. Kangalit. Mukuha ka ron o mukuha. Ay daw. Kayo manunod. Mukuha ka ba ron o mga sakyanan sa mga lalaki mga distributor. So kinanglan ka na kay pirma. Kung naan magkanangawat sila ko kay pirma. So imo nga doon na pirma. Doon na sa'yo. Kinig competition may kapakita. 10% ka na trace up yun. Ang kulang na lang gadi Okay, kaya magigilinod ng libro sa iyang maestra. Naproceed ko sa pagkatana. Sa Hebrews 7:5, kinsa man ang gitagaad authority nga mokuha sa ikapulo, pastor o pare. Okay, so tubag. Hindi, matusaon na. Saon na. Mga pare, gina. Mga pare, ayaw. Saon na mga pare. Nga naman, ang sulod sa City 5, nag-site ato dito sa Karaang Tugon nga mga pare, doon lagi sila katungod. Mukha sa ikapulo. Karon sa Kristohanong panahon. Wala mo mabasahin ka, Paul? Efeso 4, versikulo 11, pagos 12, mga pastor, Moy, giandam alang sa bulatong Kristohanon. Mabasa din ba ito? Atong basahon? Efeso. Atong basahon na Efeso 4:11 hanggang 12. Ano ni? Ang detail diyan ni? Word na pisang tanor. Matod pa niyo. Efeso 4:11. Ha? Ang mga gasa niya maulang uban iyang giimong mga apostoles. O gasa to apostoles. Propita, kunya magsasangyaw. Pastor, sunod. Gihimo sa gihimo niya dinhi aron pagandam sa tibuok katawan sa Dios alang sa bulatong Kristohanon. So sa bulatong Kristohanon, mga pastor ay dunay authority kanang pari sa una ra sunod pagtana. Naa ba diha sa Efeso 4:11 nga mga pastor isugo nga mga ubay kapulo naa diha o wala? Categorical. Yes or no? Tubag, naa sa diwa, masabot nato ni Dapol. Kaya kung ikaw, tagaan pag-authority sa Ginoo, apil na gitatuon sa bilutin ka nito, sa diyan, girelay na ni sa imo ha, imo na ginang katungdanan, kaya tagaan mo kagasa sa Ginoo. Muna, kalugan ko ito ito, karang mga tao bilang mga basyo diya, hilong lang sa ron, hilong lang sa, alam mo lang ni Bartol. Sakto ba ito nga ako natunog nga way mabasa diha nga ang pastor isugo sa pagkubay kapulo? Sakto? Yes or no? Masayop din ka sa imong pagdungog Bartol. Wako maingon nga sakto or sayop. Wako mo tubag og sakto og sayop diha sa imong pangutana primero. Ang imong giingon unsay mabasa diha? Unsay mabasa sa mo City 5 sa Tubuhanon. Ningon ko nimo nga mabasa diha katong mga pare kay pare ko na ni authority kaniadto. So ani Efeso ato ni Juan City 5 recite niya ang pagkasaysay gikan sa panahon sa Israelites karon sa panahon sa Kristohanon ha. Panahon sa Kristohanon ang kinunahan gitawag og mga pastor. So pamtala. Okay, ang hangyo lang nato aron makaro ang tubag o pangutana. Ayaw mo pagsinggit. Hangyo lang ho ha. Why singgit ay karo mapangdungog nato ang tubag o pangutana. Karon kani angkon ka naman nga ang pare dayang gihatagag authority sa pagkuha sa ikapulo. Nanong nanguha man ang iyong pastor o man authority. So tubag. Okay, tubag wagi ka sa Paul. Ang atong lingon ang dunay authority sa una ba? Kalingon lang sa una, kani man dong teksto gisayt pa sa Karaang Tugon. Katubang mga Liberanon, gisayt nila dito nga din ang mga pare mo kolekta sa mga ikapulo. Karon sa karong panahon nga Kristohanon, kinsa may gigasahan sa Ginoo. Suma sa mabasa sa Efeso 4, versikulo 11 ang mga pastor, apinas mga pastor. Unya, ang bulatong Kristohanon gihatagan na sa panahon nga gasa ngadto na sa mga pastor. Wa nay pare gisutan dito kung naay pare nga gisutan sa Efeso 4:11 ayon sa 12. Makatagla karon Paul. Sunod pa. Kumingon ka man nga pastor na asa man diha sa imong nabasa nga ang pastor gisugo sa pagkuha ikapulo. Mabasa nimo o dili mabasa kategorikal? Tubag, gabaw pas mabasa Paul. Kay ang prinsipyo sa Biblia unsay giingon diha sa Mateo 24:15 na
ipasabot ang nabasa busa pasabton ti kabutol problema na nini mo di ka kasabot kabutol ang akong gingon ang mga pare kaniadto gitagago teoretikal adto ha sa Israelites karon na panahon ang gitaga aga sa unsa mga pastor Efeso 4:11 pengang 12 ang mga pastor gitagaan o authority nga moandam alang sa buluhaton Kristohanon sa mga sunod bali Mars Mabasa nimo o dili? Pagtugan o tinuod, aron dili ko mamulgar na makaka sa tubangan sa mga tao. Mabasa o dili kay kung moyong kag mabasa ipabasa ko sa moderator. ay kasabot sa bato sang tubat labaw palagi sa basa kay kung lusot pa sa akong gingon sa Mateo 24:15 nga ipasabot ang mabasa nagsupak-supak ka sa sulat sa Diyos sa Mateo 24:15 kana ako na panahon ako mga